Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miabot sila sa Jerico ug sa diha nga mobiya na sa Hesus uban sa iyang mga tinun-an ug sa dakong panon sa katawhan. May buta nga ginganlag Bartimeo, anak ni Timeo, nga naglingkod ug nagpakilimos daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga kadto mao di ay si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Daghan ang mikasaba ug mipahilom kaniya, apan misamot hinoon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Mihunong si Jesus ug miingon, tawga siya. Busa gitawag nila siya, giingnan nila ang buta, paglipay tindog kay gitawag kaniya, ug giwakli niya ang iyang kupo. Milukso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. Ug giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo, nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kay ning atong Ebanghelyo karon nga gipakita dinhi ang proseso unsaon nato pag-ila, pagdawat ug pagsunod ni Jesus. Kay daghan nato wa kaila, di sad mo dawat, di pagyud mo sunod. Kamo unsa man mo nakaila mo ni Jesus? Lusga. Mudawat mo ni Jesus. Mosunod mo ni Jesus. Istoryahe. Daghan kayo di kaila, di mudawat, di mosunod. Pananglitan. Niingon si Jesus, unsay inyong buhaton ngadto sa labing ubos sa inyong mga igsuon, maunay inyong gibuhat ngari kanako. Kana nakaila mo ni Jesus nga kanang drug addict, mauna si Jesus, mo ila mo. Sige, wa na mo tingog. Mo ila mo nga kanang mga gipriso, gibilanggo, portirbang huuta, wa na higdaanan, magpuli-puli na lang sila higda. Kay ang gamay kay kwarto, nga pariharas atong kwartos balay, sudlag tag 30 kabuok piniriso. Naa pa diha ang CR, wa pay klarong kaon, wa pay klarong electric fan, ventilation, purti pag yung bahua. Miila mo, nakana sila, mauna si Jesus.
Tubag. Da. Na. Karong Domingo ha, gideklarar sa atong simbahan sa Pilipinas nga World Mission Sunday o Prison Awareness Sunday. Kaning ikaupat nga Domingo sa Oktubre or katapusang Domingo sa Oktubre, kasagaran katapusan man ni, mao ni ang paghatag natog pagtagad sa misyon o sa mga binilanggo. Ako 5 ko katuig sa bilangguan. Busy mi panahon aning Domingo ha. Nang ako sad nang ningkamot sa kong makaalagad diha sa atong mga binilanggo dinhis liluan kay wa naman ko sa prison ministry. Unang doon na tay misa diha kausas usa ka buwan niadtong Martes, ikatulong Martes, nagmisa ta nya ato sa silang hatagan og mga pagkaon. Nya kay wa man kay sila t-shirt, atong gipanagaag t-shirt. Wa man sad sila para in taon panabon, tagaan sa sabon. Wa man say trapo singot, tagaan sa dog aning face towel. Ana no? Kamo niila mo nga si Jesus na. Aw di na lang si Jesus na pinangga na ni Jesus. Nga moingon si Jesus unsay imong bahaton ana, mo nay gibuhat ni monako, mo ila mo ana. Nya modawat mo nga kana amigo na ni Jesus. Ha? Dawat mo? Oh, gatutok na lang mo nako. Unya, mosunod mo ana niya. Mao na diri sa atong ebanghelyo. Unsa may nahitabo? Ang buta nga nagpakilimos, buta pa, makililimos pa, galingkod na taos da plisdan, ni singgit nakaila ni Jesus. Bisag wa siya kakita, naminaw ra siya. Nakaila, misinggit, anak ni David, kaluy iintawon ako. Tanawang mga tao nga dili buta, nakuyog ni Jesus, nagsigig pangasaba niya. Hilong diha, saba ba nimo? Ana, wa sila kay baw, nakadtod ang tawhana, amigo ka itos kasing-kasing ni Jesus. Mo to si Jesus lagi ningon, pariya siya nako. Sinang ana? Nya tanawa o, tanawang buta. Pag-ingon yun, oy, tindog diha kay patuon kuno kani Jesus, unsay unan niyang gibuhat, giwakli ang iyang kupo. Kanang kupo, protection man na. Protection ba? Awa mo kibaw? Kanang ikupo ba? Kanang jacket ba? Protection na. Nya tingtugnaw tingali tong panahon na mo tong gakupo siya. Pero pag ingong yung Jesus nga parian ako wakli oy pasabot di na ni mao ang protection nako. Si Jesus na ang akong protection or protector. Siya na ang akong security. O karon giingnan mo sa inyong giingnan mo pagbagting sa kampana, mura man mo giingon ana, oy, patuon ko no kan Jesus dito simbahan. Nya, inyong iwakli ang inyong protection. Iwakli dili. Kanang imong kwarta, kanang imong kural, kanang imong balay, kanang imong mga alahas, kanang imong mga appliances, mao man na imong protection, kanang imong yuta, mao man na imong murag gitawag og security. Iwakli na naron nimo. Iwakli dili. Uy. Lingian na imong tupad ba, basig giduka na kablita. Kablita hinaya lag kable ay lag ana kay basig na kay COVID. Ana la ba tumoy la sa imong tudlo ba ana. Sige na, ayun na. Ingna iwakli nimo. Na iwakli nimo. Oy, ang ato nung buhaton manganhi ta dinhi. Atong ingnon si Jesus, pun-i pa Lord, pun-i pang akong kwarta, pun-i pang akong alahas, pun-i pang akong sweldo, pun-i pang akong yuta, pun-i pang akong sakyanan, pun-i pang akong mga gadgets, pun-i pa. Di gyud kaingong iwakli ko ni nya si Jesus ang akong manluluwas. Di na ni makaluwas nako ang akong kwarta, ang akong balay, ang akong yuta, kining akong kural di na ni makaluwas nako. Ang makaluwas nako mao na si Jesus, iwakli ang imong personal protection.
Sa unang pagbasa, giklaro ginas Ginoo, ako ang mutigom ninyo gikan sa pagkabihag ngadto sa laing mga nasod. Himuo na sad tamong lig-on o gamhanan nga nasod busa pag-awit kamo. Kay ako mahimong sama sa inyong amahan. Ang amahan magtan-aw gid nas kaayuhan siyang mga anak. Munang niingon siya diri, paagion tamo sa agianan nga di mo mga dagma. Nya dadon tamo, pakanon tamo kay inyo kong amahan. Kamo niila mo nga ang Ginoo atong amahan. Niila mo? Uy. Kusga. Kamo choir niila mo? Wag itingog ang kuan. Kapoy, kanta namin. Sige lang tag kanta, sige lang tag ampo-ampo, sige lang tag balik-balik anang amahan namo. Pero daghan kay natong di mo ila nga ang Ginoo atong amahan. Kita gyud maoy magpakaaman. Kanang anak na dili na mo agad sa amahan or sa ginikanan, magpatuyang laghimog iyang desisyon. Unsay bation sa ginikanan? Malipay o masuko? Kamo mga ginikanan, ang inyong anak mudritso laglakaw, di mananghid, kanus amo uli, kanus amo undang, lakaw lang ba? Imong sultihan, tanaw lang, lakaw lang ato, di yun mutahod nimo. Pero ana maghigdaan sa inyo, ana mukaon. Ang sa may mong bation, malipay ka ng anak ka? Nay ubang ginikanan, makapangandoy, oy. May ratag ba matay na ning panuway dako, kahasol ba ni niya? Labi nag-usa nimo kasulti, ang iya dito napuo na. Nigingon nimo sa imong anak nga babae, day mura mo nag-adik ng imong uyab. Ay da, ngano mo adik kamo no pataka lang imong judge. Hala day, so simba ko in taon day og ma-disgrasya ka na. Ngano man sa di ay dako naman sa ko. May magkamusay mo tipon. Hilo mo di ay sapa biyan ninyo Lakaw lang nga tumubo kay short. Napay gisi-gisi. Katong daghang kay patik, nagasakay sa motor nga way rehistro. Mupasaylo ka to ana. Oy, maglisod mga nagpasaylo ang pare. Kadto na ba? Sige, testingin ko na ba. Kuyogi ang pare dito sa kwarto. Diya pagsulo buging una na. Na itong makakanaog baka nga maurag yapon. Oy, ini kanaog ni mo. Magsulob na kag long pants. Kaya ang pare, di mo sugot ana. Tambagan ka. Day, ayaw ana ha. Makadaot na. O kani, sulob or tapisan na kag tualya. Di na ka maoy na ana. Kay pare man. Sa, tuo mo dili. Nganaong ninyo. Wagin mo to isa. Sambot lang ka ni pare hindi na tingali na mahitabo kayo kay tiguang naman sa nimparian. Pero ayla sa tingali mo patuyang o kumpiyansa. Asing makalimot di ako nga sakit na di akong hawak, patay yun mo. Mao na magpatuyang na lang ta, di na mananghid sa Ginoo. Nya di na mahitabo ang gahom sa Ginoo. Muna ang buta kay grabe man ang iyang pagtuos Ginoo. Miilaman siya ni Kristo nga anak sa Dios. Bisag ang mga tao wa mo ilan niyang anak sa Dios. Misalig siya, midawat siya nga si Kristo maurag yun ang iyang manluluwas, Ginoo og manluluwas. Gihimuan siya sa Ginoo og dako kayong butang. Ug unsa man ang dakong butang? Naayo ang iyang pagkabuta. Kita daghan ra ba kay tag pagkabuta? Labi na gining gitawag na tog spiritual blindness. Kanabitang dili ka kakita sa imong isig katao nga presensya sa Ginoo. Mabuta ka ba? Mabuta. Kamong mga asawa, nakita ba ninyo ang inyong bana? Nakita wa? Makakita pa mo sa inyong bana? Dili na. Uy, tubag mo mga asawa. Kinsa dinhi ang makakita pa siyang bana? Taas ang kamot. Asawa ba? Huwag di mo pataas. Mga matay ng inyong bana. Sige. Di na gid mo kita na. Kinsay mga asawa dinhi nga makakita pa siyang bana. Tanawa. Naagi pipila nga minyo kay gnaong pero di gid mo pataas. Nga naman,
Di na ganahan mo tanaw sa naong siyang bana. Di na ganahan. Nga naman, ang kalagot, ang kahiubos, ang pagsigig, yaw-yaw, mo yung iyang makita. Ang iyang bana, di na bana iyang tanaw. Mura nagpanuay, mura nagyawa. Lami kayong patyon, laming hiluan. Kanya, wa ka mabuta. Kamong mga bana, naniaron din kakita pa mo sa inyong asawa. Pataas ang kamot sa mga bana nga makakita pa sa asawa. As. Mo tanawa, mga bana, dali kayo ni pataas. Mga asawa, magpadagan Kay ka na mga bana, bisag mo tanaw tinuod na sa silingan, mubalik ba yan nagtanaw sa asawa? Maingon. Maingon mga bana, kana gidon tao, pero unsaon man, antuson ta na lang gini. Saon man gid Lord, mao man gini. Hindi antuson lang niya. Kana gid unta pero kani antuson. Mga asawa di man mo tan-aw silingan adto man mo tan-aw sa bana, ang panuway, ang animal dako. Ang sige panaway, basig panaway. Ang bana mo tuyok mo ng pananaw, tan-aw na to sa silingan nga mubog short, hugot pa kay angay. Nindot sa nang bihana da. Ilingi sa asawa. Kuyos naman kay ni Stanana. Yang sawa man Lord, sawa man ato gini mao gini. Ana sa mga bana. Ang uban, pero ang uban sa di sa di mo biya sa. Nga naman nangabuta. Ang pari, nakakita pa ka ninyo na kamo mao ang simbahan o kolektahanan. Tanos pari, arang-arang ubay-ubay nga nimba kani dako-dako ni kolekta. Ang tanaw nako sa inyo mga naong bapulos na gyud kolekta. Sus, nabuta na ko ana. In short, daghan nato ang buta sa kamatuoran. Bungol sa kamatuoran. Munang dili makasunod ni Kristo, kinsa mao ang kamatuoran. Ang buta, pag humanya kakita ni Kristo, misunod siya ni Kristo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan nga si Kristo mao ang atong Pangulong Pari. Unsa man siya ang pagkapari, unsa may iyang gibuhat isip pari, sigig ampo, sigig antos. Kanabang malipay nga mag-antos, malipay na higugma sa pag-ampo. Kamo, musunod mo ana, mubuhat sad mo sa inyong pagkapari, isip mga binunyagan, mga pari man sad ta, kusog ba mo moampo? Kusog mo moantos? Tubag. Oo, dili. Oo. Sige, sunod mo ni Kristo. Mao na, ampo, ampo. Karong November 1 anto, ganahan kitang mo ampo para sa atong mga kalag nga nangamatay. Akala bang mga minahal natong nangamatay? Di ra bagya punta pamisahon sa mga menteryo, so wa tay misa. Una nga isuwat na la sobre ang inyo. Available naman atong sobre diha para sa mga kalag la isuwat. Nya ampo. Nya humag-ampo, antos. Unsa may inyong antosonon? Antos og hatag og pamisa. Di kamura basad gadaghan lang inyong kalag, way pamisa. Susugod karon hangyoon ta mo kanang mga sobres para sa kalag. Ayaw na nyo sudli og papel na extension sa listahan. Naama na yung mga bad list diha para listahan sa mga kalag. Kana lang, may butangi. Siguro alang ang suod sa imong kinabuhi yun. Nya, og mahurot na gani nagkasuwat, nya, kuwangan pa, pangayog laing sobre. Haron lain na sang isod ni mga halad. Kay abusado sa kay mustananoy. Sunan ka? Usa ka sobre, sudlag 20. Kana pag yung lata-lata, isod. Unya, sudlan din anang duha ka yilupad, back to back ang kalag. Back to back. Back to back ang kalag. Giduha pag yung kakulom ang usa ka banang duha. Daghan ang kalag. Muabot gog tag 100 kabuk. Nya 20 pesos ay gihog. Tagpila man kada kalag, pila may imong gihatag nga halad para sa kalag kada usa, pila man? 100 divided by 20, pila man na?
Di mo kibaw? 5 stabos eh. So nang kay mong kalag 5 stabos, wala magitay mapalitro 5 stabos. Nya ang kalag halara lag 5 stabos. Nya naapil man imong mamagpapang nangamatay dito. So ang imong mamagpapa para nimo ang value 5 stabos ra. Wa ka mauwaw nga ikay nagpuyo ro siyang balay. Naa ka nagpuyo sa yuta nga gigastuan in taon sa imong mga ginikanan. Di pa igo katong pag-utong nimo, katong pagpa-eskwela nimo, nga karon na kay sweldo, nya ang imong ihog 5 stabos ra para nila. Ingka kanis father no, may gyud kay mo dag kwenta. Ipasangil na bas kalag. Wa ko siguro sad basig tinuod. Kay kana ra bang atong ihog sa kolekta o kanang atong ihalad sa pamisa? Nagpaila ba yan sa atong gugma? Mo bitaw dinhi wa tay kantidad, love offering. Nagpaila ba yan sa imong gugma? Kisa may imong gihigugma, ang imong gipamisahan, ang sakramentong imong gisaulog o ang imong kaugalingon. Kay kun hain ang imong gihigugma, mo magito imong gastuag dako-dako. Di ba? Ang katungwa nimo higugma, gamay ra may imong ipisik ato. Oh, mao na, klaro kayo. Asam na nimo gastuon ng mga Ninoy Aquino ang marka. Kanang naay Cory Aquino nga nagkatawa, asam na nimo gastuon. Nganong si Andres Bonifacio ra mong gihatag nimo dire. Sa tang usa kisa na sila uban, diha. Nabunay Osminia, Sergio Osminia, o ako kibaw kisa na yung mga ngandya. Pero katong tuang naay Cory, naay Ninoy nga nag-smile, asa ninyo gastoon? O na, ang adlaw sa binatay, ti panahos pag-ampo, antos, alagad, sunod ni Jesus. Mao na ang atong missionary work. Gipahinomduman ta nga kita mga misyonero. Nya ang atong higugmaon, ang atong duolon, ang mga labing ubos samas mga binilanggo. Kay matod pa ni Kristo, mauna ako. Og human ana, mahitabo dayon ang atong gilitok sa tubag sa Salmo responsoryo nga niingon ta, ang sa to? Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato na puno kita sa kalipay. Ang mahal nga birhen, iya gining balik-balikon. Nagdaig, naglipay ang akong kasing-kasing diha sa Dios nga akong magbubuhat. Naghimo siya dagkong mga butang dinhi kanako ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Nabatay lingon ako, grabihan nimo Father no, bulahan kay sikat kay social media. Ika na tingali ro'y kinasikatan. Ilasang i-blow up ba? Na ako sa akong kasing-kasing, makaingon sa ko, kining akong naong, musikat. Kining akong pagkatao, musikat. Di man tingali ni, ang Ginoo mo'y naghimog dagkong butang diri kanako. Nya, mingon din Ginoo, o niya to, unsa may imong buhaton. Sugod karon Lord, din adyo ko mukupot og dakong kantidad. Pila may imong kwaon, ginagmay lang, igo-igo para i-date sa Madrid. Kay kanang Madrid, gamay raman sa nag-budget, no? Kay snacks raman na kaon, gamay raman nag-budget. O na, gamay raman siya akong kwaon. Ang kwarta nga dagko, kay kwarta, minilyon na kwarta nga muso dinhi na anato gidapat sa atong simbahan o sa mga gipangtabangan nato. Nga naman, isip akong pasalamat sa dagkong mga butang nga gihimo sa Dios. Kamo, inyong kwarta, asa ninyo ihatag? Nindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw,
ning saka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, isip mga sulugoon sa buhing Dios nga atong manluluwas, mudangop kita kaniya uban sa mapaubsanon ug matuhuong kasing-kasing, muingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, ang atong inahan nga kanunay siyang mag-aga kanato sa pagkinabuhi, subay sa duruha ka mga dagkong kasuguan, ang paghigugma sa Dios o ang paghigugma sa isikataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga anaa sa gobyerno, nga makakat-on sila og matinud-anong pagpangalagad sa ilang isikataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuog paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga matuohong mihalina, nga magmalipayon o magmalinawon silang mupahulay uban sa mga santos sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, itugot ang amo mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.